Straight to the point. Now, atong balikan mga kaigalaan, kining epekto sa gira mga kaigsunan sa Middle East, medyo di gilalim. Layo rata, pero ang epekto mahigala, nabati na nato pag-ayo. Wa pa'y labot sa atong mga tao nga tuagi dito. Direktang naigo gyud sa epekto. Ang atong mga Filipinos nga tuwa dito, ang atong mga OFWs, nga sigurado yung na igo gyud sa epekto mga higala ani. Ang ilang kakuyaw o gani doon tayo sa Filipina, dito mahigala sa Tel Aviv sa Israel, nga wa gid taon makaabot sa bomb shelter. Samtang iyang gikuyugan mahigala ang iyang tabangan, iyang gi-take care nga tiguang. Pag sirin mga kaigalaan, kanagong bomb shelter, kanang mudagan, dali na dito, kumusirin na mga sukit tigpaminaw. Kay kanat mailhan nga naa na mahigalay mga missiles nga nagpadung na. Mura lang ginigduwa-duwa lang nagis computer ni Nestor. Tan-aw nimo nakasa imong kuan ba? Screen. O ikaw may sundao sa Israel or Iran or sundao ka sa US, gawas ana mga Air Force nga bombardiyo dito. Kanang mga missiles inigsagang ana saggon sa ilang Iron Dome sa Israel. Ang uban mo sud yun. Pero og dili mo sulod, kini namatyan sa Filipina mahigalawa man ingon nga missile gyud mga kagalaan nga nakasud sa Israel dahil nga dito butog gyud sa ilang yuta. Na-intercept ni dito sa kawanangan, pero ang mga tipaka matagak. Muna kinahanglan kag bomb shelter, duha day ka klases bomb shelter. Dunay bomb shelter nga tuwas underground yung ka, nabisag matagak, mahigalag, musipyat ang missile, maigo dito, di ka, safety, nakatom ka sa ilawom. Pero doon na po yung bomb shelter nga, nasa lang dugol-dugol dekin, nga ang tuyo na yun nga, di ka matay, di ka maigo sa mga tipaka nga matagak. Mas daghan eh. Kato mga bomb shelter, mahigala nga, tuwas ilawom yun, medyo kasagaran na maglayo ba? Og layo sa imong panimalay, maglisod kag adto ni store. Unya kanang naanad lang sa kakadugayan, ya labi pag katugon ka kapoy na kayo. Normal na pud para nimo. Murag di na lang ka moadto tong bomb shelter gyud nga to sa underground. Ang imo nang makaadto na kag bomb shelter nga buhan salig lang pud ka nga inyong Iron Dome. Makasagang gyud kay dako mang porsyento. In fact, ang ato nabaw anday 95 to 99% sagang man gyud. Kana lagi sa akong giingon kung 99% masagang, dako kay na nga faktor. Pero nagi po'y 1% nga di masagang. Nya kanang Iran mangod may di mangod mo palupad lang og 100 ka mga missiles. Kung 100 missiles, dunay 1% nga di masagang, sa dunay usa. Nya palupad sa ko sa kalibo. Ka mga missiles, mga ballistic missiles, og dunay 1% nga mosipyat ana sa panapo na kabuok. Mo nay 1% of 1,000. Di na malalim mga sukit di paminaw. Pero sagad, at least nasa bomb shelter, nga, makasagang nagtipaka, kini atong usa ka Filipina. Nga, na matay in taon mga kaigalaan, dito sa Tel Aviv, si Mary Ann de Vera, wa kaabot mahigala, tipakara ni iya na tagakan day, pero mo lagi na ka na matagakan kag tipaka. Una-una na para ganag maigo ka og naalay itagak ni store bisag nalay matagak nga martilyo gikan anang building ika napung andanas building matagak tagakan kag martilyo nakasubos. Sus Ginoo ko. Disgasta ka magyud maigo imong patay ka. Mora na siya mga tipaka ba? Tagakan tao ni tipaka. Mora sa direct effect sa to mga kaigsunan nga tuwa dito. Nakita na sa layo apitaran sa takay ang gasolina lang daan pirti naman pagsaka. Gahapon ato na interview mahigala si Erwin Gukong, ang presidente sa mga vendors sa carbon. 10 pesos gon ang saka matag kilos bugas. Straight to the point. Wa pa nailabot mahigala hanga mo ipikto ang girag malanganat-lanat ng gira. Mo na ingon siya, wa sa kabantay nga ang gobyerno murag nilihok ron panahon na. Murag wa pa may movement. Di man pare sa una mahigala nga og dunay mga tandog dito sa Middle East, tandog diri mahigala sa ubang mga lugar nga dunay gira, ang presidente automatic yun niya dunay bay mga buhaton. Pero kakaron murag wa man, Plus kining epekto mahigala sa presyo sa mga oil, kining atong gasolina, diesel ug uban pa. Dako kini nga butang.
Karon sige naman ta, sinati naman itong epekto, but matod pa sa Department of Energy, malagmit, base sa ilang mga higalang pagbana-bana, malagmit ipatuman ang 7 pesos nga usbaw sa presyos gasolina matag litro. Straight to the point. Liban ka nang muna mo patong 7 pesos patong kada litro? Kanas gasolina ha? 15 pesos sa diesel. Mas mahal man yung diesel nga man to sa una nga. Mas barato ko ng diesel sa gasolina. Mahal man hinuon yung patong ron. O 28 pesos ang sa kerosene. So matag litro na. Ang mahitabuan ni ron o di taka kung ani, mag-carpool na lang yun. Sa imong pamilya panalitan, doon na mo yung sakyanan, tagsamog sakyanan sa imong asawa, bana, imong anak, tagsamog sakyanan, tingali, usa lang sa kasakyanan day. Nya ipang tagak na lang ng uban, ipang drop off na lang. Lisod man. Or di gani, makunahuna ka og naatay bike sa ato, damo na itong gamiton. O di gani, kuhan lang sa, baktas sa store. O madag baktas sa sagol exercise. Mao na lang buhaton, at least maka kuan masag ka, maka ayon pud panglawas pud na nga exercise kanang madag baktas ni store. Kini mahal naman yun. Mao ni ang atong epekto. Nya karon mulanat paninggira mahigala ingon man to si Trump nga mga 4 to 5 weeks ang iyang budget. Karon ang imong tan-awon ikapitong adlaw may sign pang Iran nga mo surrender. Although, sa ginaingon na sa monitoring, may bawaan man nimo mahigala ang ilang retaliation, kuan ba? Retaliation nila from Iran ngadto sa ubang mga US air bases. May bawaan nimo murag ni kibra na day, ha? Lais pagsugod ba nga uwan-uwan gyud ng missiles. Karon murag ni kibra na. Wa ba ka na sa magdaginot sa missile hapit na nahurot? Or ni kibra na kay kuan. Medyo naluya na mga sukid tig paminaw. Pero na gyapon mo sustain gyapon ba? Wa pay sayon nga mo surrender ang Iran. Nagmalangan taan eh. Umulanat panigpila pa ka buwan. Isa ganing kay ni Trump nga kagalaan nga 4 to 5 weeks. Kada kong epekto ini sa tong ekonomiya mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Mabitan nandun ay fast craft padong sa Hitafi Bohol o kining usa padong sa Palumpon ni undang usa pagbiyahe. Tingali mo balik na niya po humahuman ang gira sa Iran. Ocean jet ning kuan undang biyahe. Tan-aw na murag alkanse. May buwan man ni muna og ang pasayro pilay gadaghanon, ang gasolina tong gasto murag kuan man, alkanse man. Undangon tala sa ni, diskasi lang sa tanistor. Undang lang sa. So unsa may posibilidad ani ngano nga dugay man mga higala, musukol ba gid ang Iran wa naman patay naman ang ilang supreme leader. Si Ayatollah Ali Khamenei. Khamenei ba or Khamenei? Pwede pog Humane? Kaya gital na katawa mga higala. First day pa lang sa attack, patay na yon ang leader. Pero hasta ilang mga senior commanders, patay. Gipulihan mahigala og laing leader nga sa Ayatollah Arafah, wala 24 hours, patay pod. Pero ilang mga junior officers tayo, magnanas sila yung pamaagi siguro no nga, once mamatay ang senior officers, ang katong junior officers, ready lang yapon mo. Sustinir man yapon sila. Doon na magikalainan kung ang leader wa na. Pero kining ila medyo basi nakapangandam gyud ang Iran day. Nakapangandam sila nga si Bakog mamatay kay target naman daan si Ayatollah Ali Khamenei. Si Bakog usay may tabo sa mga senior leaders, senior commanders, kini mga junior commanders makadipinsa mo. Makapadayon mo bahala wa na ang mga senior officers kay ni sukol man sila gyud. Wa may sayon pa nga mo surrender. So sukol, nan ko moabot ning bulanat pa ning dugay-dugay, pagan kita nga way labot sa gira. Straight to the point. Pagan ang civilian. Muniging pagan ang civilian. Unya, malagmit, munigyo naluya na, mahibaw-an mo mahigala ang retaliatory attacks sa Iran, padong sa Israel, mahibaw-an nila ang gidaghanon, murag ni hinay na, mahibaw-an nila ang attack ngadto sa mga silingan nga mga nasod nga na ay mga US bases sa mga Kuwait, kining Qatar, Bahrain, Saudi Arabia, Lebanon, kining Oman, UAE, marong hinay-hinay na. Pero sige mangyapon, malagmit mahigala, nagbudget ning Iran. Kabantay ka day?
Daghan sila mga missiles palagmit nga mo sustain sa dugay-dugay, di na napataka og tira gyud nga rapid fire. Mura na sabag nadakag M16 Armalite rifle or M4 nga pwede mo rapid fire pero wa nimo gamita ang rapid fire, gigamit ang single shot lang. Semi-automatic, dili ang automatic may gamit kay lima kag automatic mahigala paspas mahurot ang bala. Malagmit ilaning malagmit nagdaginot sila sa bala, malagmit inutok ning ila or malagmit para na gyud malangay-langay mahigala mula lanat-lanat nya ni sukol pa sila or kasurindiro na apantaas na garbo. Kay kining Iran ug Iraq sa una nagira ni tag-as garbo ni sila. Kabantay kakatugan ni si Saddam Hussein. Maumaw na ni mga batch-batch ni Ayatollah Ali Khamenei day. Mao man nga mga leaders. Kadto si Saddam Hussein mga kailan kung hinumdo mo, taas kito garbo gyud. Wa gud to mo surrender mahigala gyud og hangtod wa sa mamatay. Di wa to mahimong dunay kalinaw gyud dito mga higala sa kinini ang Middle East. Namatay to mahigala pagka man to mga December of 2006 indikin. Patay siya. Atol mahigala sa attack na gyud sa gitinuod na sa US. Oh. Mao to mahigalay na execution na to iya pero na kwanto sila? Gitinuod to mga higala sa Amerika gyud. Pero dugay to captured siya pag 2003. Nya dunay execution mahigala pagka kuana. O namatyan mahigalang Saddam Hussein. Straight to the point. Pero mo lagi na. Taas kay to garbo mga sukintig paminaw unya ang US. Kaduha gud to gigubat mga kagalaan sa US ang Iraq. Kung mahinumdum ta mahigala ang unang Gulf War mga kagalaan, mga 1990s to. Kay numdum mo unang gira mahigala katong presidente sa Amerika at the time, kato si George Bush, ang papa George H. Bush. Mo to president at the time. Nga iya mahigalang gigira ang Iraq. Kay atong panahon na ang Iraq may invade po sa Kuwait. Kisa may presidente ito, si Saddam naman. Ni-invade sa Kuwait, sumoto nga ilang gigubat mahigala sa coalition forces. Huwag ito surrender tong Iraq. Nisibog lang sila. Kaya nidiman man ang US nga buhiin ninyo ang Kuwait. Maura to, pagkaman nalinaw mga kagilaan. Gibuhian nila na himong na-liberated ang Kuwait at the time. Sus, pagsunod mahigala ta, 1991 na. Pagsunod mga kagilang arte ni Saddam Hussein, nibalik man mga kagilaan, mga 2003 na to. 2003, nibalik na pod. Ang anak na pod, nga presidente sa Amerika, George Bush. George Bush, yapon doon na may presidente sa Amerika nga kwan. Una, George Bush, katong iyang amahan, niya nasundan mahigala ni George W. Bush. Katong anak na, gubat gyapon, Saddam gyapon. Paggira mahigala sa Iraq, kung magina pa surrender sa Saddam, antod bahalag di mga hurot, kasama nistor. So inana ang garbo ba? So kining nahitabo ron sa Iran, malagmit, garbo ni mahigalang Ayatollah Ali Khamenei, kining matay naman siya, ang iyang anak na aman, ang ilang mga commanders na aman, ang mga junior officers na malagmit ang ilang garbo mga higala mo nagpabilin nga mukumbati sa bahala nang magkinaunsa. O malangan-langan nakita'y mapagan. Sa US mga sukid di paminaw, medyo doon na sa ini supak ni ining desisyon ni US President Donald Trump pero mas daghan sa ila dito nga nakasabot ngano nga gibuhat ni Trump because ang milabay nga mga presidente daan na sila mahigalang gipresyo sa nga kinahanglan mo take tag action batok ining Iran. Gumikan lagi mga higala kay kining Iran doon na sila mahigalay in uranium enrichment nga taas na kayo para na paghimo mahigalag nuclear weapons. Straight to the point. Mo na nga gibombahan ni mahigalang Trump milabayng tuig. Nalinaw kadali ambot og naunsang hitabua mga higala nga wa man magkasinabot. Ila man tanang gilingkuran nalinaw to dayon. Gihimo man mahigala sa Iran nga linaw lingkod sa negotiating table pero nagsigig trabaho sila ilang gi-rebuild ang kadto mga higalang gibombahan sa Amerika. Mo na problema mo na nga US bisag insaog sabot-sabot dia sa lamisa mga sugitig paminaw nga
sabot sa kalinaw, pero kasabot sila nga, di man nilahi man ang inyong kalaki, nagkatubang na to, okay naman mo. Pero ang inyong gibuhat, lahi man. Sumuna nga si Trump, nihimo mong desisyon. So, makasabot na ta mga higala sa side mga higala sa Israel, kay daan na magyud ang kunta ng Israel may gilag Iran. Pero kining Amerika, kung imong bantayan ron dito sa US day, mas daghan og pabor sa desisyon ni Trump. Ngano man, kining Iran daan naman ni Morgi gidoktrina sa ilang mga tao nga death to America, death to Israel. Straight to the point. So ikaw maoy taga US ana nya mao na ilang chanting nga death to America. Da mosugot gyud ka mahigala nga mao ni desisyon ni Trump. In fact, ang uban nagpasalamat nga ni ay presidente nga mihimo gyud og hard decision but correct. Matud pa mahigala sa mga taga majority sa mga taga US. Straight to the point. Okay, og correct na nga desisyon, wa pa may mayon taog madali na lang ni mga higala mahuman. Aron mo balik tas kapsay kalinaw. Kaya man ang Iraq sa una. Iraq, mao na usay makaingon ta ba? Peace lang ta. Mas may dunay peace. Mao na pinakanindot. Ang atong iampo ang kalinaw. Ang problema usahay, muagi o gira una pa malinaw. Mao na nahitabo anang Iraq daykin. Sige tag kalinaw, di man kay mo bully man si Saddam. Di gigira. Pag humagira, nalinaw na ni Store. So kiniron, kini nga formula mahigala og magsita yung kalinaw, negotiating table, mag-istorya, maglingkod, okay na. Human naman sa glingkod. Wa man mada. Da gira. Mayo og human anang gira, malinaw na ni Store. Dili sa maka-escalate into World War III. Pero tan-aw nako, akong basa dili mo escalate kay wa man makalihok ang Russia ug China. Igo raman ang issue statement, kundim naman kutob. Kutob las kundim. Unya, makita nimo why alay mahigalang Iran nga kanaban nilaban gyud niya day. Kinsa man nilaban niya Hezbollah nga iyara pong binuhi, iyara pong mahigalang sinuportahan. Why country nga nilaban niya? Kay hasta mga silingan nga mga countries, mga US allies, mga sukid tig paminaw. So why nilaban ang dagko nga mga nasod mga higala sama sa UK o sa France nga mga sakop sa permanent members sa UN Security Council ni issue pog mga statements nga willing sila nga mopagamit sa ila mahigalang military bases nga gamiton sa Amerika aron mahigala nga maka buylo ang ilang pag-atake didto mahigala sa Iran. Ato ning padayon ng paghisgot mga sukid tig paminaw og man ang sa ato sa dire kay bisan nagubat na dito ala impeachment pa nang gyapon atong giatubang.